Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Karong adlawa, atong gisaulog ang paghandom o pagpasidungog sa mahal na krus ni Jesus. Kining santos nga Eucharistia nga atong saulugon, mao kini ang sakripisyo ni Jesus dito sa krus alang sa kapasayloan sa atong mga sala, diha sa dili madugoon nga paagi. Pinaagi sa iyang pag-antos sa krus, kita mahibalik pag-usab-isip mga anak sa Dios. Tungod sa iyang pagluwas kanato, pinaagi sa iyang paghalad sa kaugalingon didto sa krus. Angay gayud siya pagadaygon og simbahon kay tungod sa iyang pag-antos, kamatayon sa krus og pagbanhaw napasaylo ang atong mga sala. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon karong adlaw gisaulog nato ang pagpasidungog sa Santa Cruz. So magpasalamat kita sa Ginoo sa tanang mga krus nga naa sa atong kinabuhi. Bisan lisod kabaw waya kita tungod sa example ni Jesus nga ang atong mga krus maghatag o kinabuhi sa kalibutan. Mga igsoon, maghinusol kita sa itong mga sala para maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Hallelujah.
unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, may buod ikaw nga ang imong bugtong anak ilangsang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagailan ini misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga modawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tawo, gikabsag pailog samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Dios og kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhi ning kami ngawan, imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tawo ug giingnan si Moises sa Ginoo.
Paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin, kung makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kon ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ayaw hikalimtihang mga buhay sa Ginoo. Mamati alungsod ko ang akong pagtulunan. Ipapong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong papa. Ablihan ko ang akong papa diha sa sampingan. Ibangat ko ang mga misteryo sa karahan. Bisan kay patay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usap bahin sa Dios. Nahingumdum sila ang Dios, mao ang ilang patong. Ug ang labing halangdong Dios, mao ilang manunubos. Apa nila siyang kilukulukan sa ilang mga papan. Ug ipakakan sa ilang mga dila. Bisan kung ang ilang makasing-kasing nagbuti kaniya. Pinagtuman sila sa iyang kasabutan. Apan bisan pa niya sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang salam, ug wala sila laglakan. Sa makadaghan iyang gipakwi ang iyang kasukon, ug wala niyang haling ang iyang kapungon. Ayaw hikalimti ang mga buhay sa Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna
gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataos siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus ug ang tanang magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo. Alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit gawas ni atong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin na tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kung dili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw diha kaninyong tanan. Of course, mag-greet sad ko sa mga tawo nga motan-aw sa kaniyang misa, sa ilang mga balay, ang mga masakiton, sa motan-aw sa ilang television. No? Of course, welcome kay mong tanan. Karong adlaw, gisawlong nato ang pagpasidungog sa Santa Cruz, ang Holy Cross. Ang kaning cross, mga igsoon, of course, kabaway ata, na kung Kristohanon ta, kung labi na kung Katoliko man ta, ang krus, murag mao siya ang pinaka-importante nga sign sa atong kinabuhi. Kaya labi na kung mga Katoliko, unsay kasagaran buhaton sa mga Katoliko sa pagsugod sa pagampo. Manguros, di ba? Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Kana ang santos nga krus gud niya. Nya kapila mga time sa atong adlaw nga sige tag manguros, no? Before mass, during mass, aniguman sa misa, sa santos nga rosaryo, sa prayer before meals. Sige ta manguros, buot pasabot nga ang santos nga krus mao ang sentro sa atong pagtuo.
Kay dinun ko sa among seminaryo dito sa France. So dili ako French American man ko, pero nag-study ko sa France tungod sa religious community namo. Kanang kandaghan may mga seminaryan gikan sa mga lain-lain mga nasod. Naay ka ng mga Mexican, naay mga African, mga Amerikano pod. Kay dinun ko nga nayon sa kaseminaryan nga Lithuanian siya nga murag kanang katubitaw mga santuson kay tao gani nga ganahan kay siya mag-pray, very holy, basta inanagid siya tanan na mayong hapon. Ano gyud ba? Nya kami mga uban mga brothers sige migsungog niya. Kay basta siya manguros, ana siya. Hinay kay sa tanan siya manguros. Ana ba? Sa perting tugaya ning taong manguros o yung sama na. No? Sige, migsungong niya. Kaya mga good. Kasaganan kita, no? Basta manguros ang saman. Paspas kayo. Diba? Paspas so good. Mga sa naman. Sige, mana. No? Pero nindot kayo karang adlaw nga, we can try, naningkamon kita nga basta manguros, kada bitang mara siya pag-ampog gina. Oh, respecto sa Santos nga krus. Sa Santa Cruz. Ang kaninot sa Santa Cruz mga igsuon, ang rason nga nung importante kay siya sa atong kinabuhi is because mao ang ilhanan nga pinaagi sa atong pag-antos, pinaagi sa pag-antos ni Jesus, maabot ang kinabuhi. Pinaagi sa atong mga pag-antos, maabot ang kinabuhi. Pinaagi sa atong mga santos, maabot ang kinabuhi. Nindot kay man to, sentro man na sa atong pagtuo. Kasaganan kita, dili kita kanang we don't like suffering, no? We don't like it. Dili kita ganahan. Basta magsulti ko ana, of course, kay nuno ko sa akong mama. Na mga inahan diri siguro, mga inahan nga matanaw sa kaniyang misa, no? Ang inahan, grabe siya pag-antos para sa iyang mga anak. Labi na ang panganak. Lisod, sakit kaayo. Pero of course, pinaagi sa katong pag-antos sa inahan, ang bata maabot sa kalibutan. Ang kinabuhi gikan sa pag-antos sa mama. No? O labi na ang mga papasad, mga amahan, mga inahan, after ang anak maabot sa kalibutan, unsay buhaton sa papa nagtrabaho. Usahay, kapoy kang trabaho man? Kapoy good. Something siya, di lang ko magtrabaho, kapoy kayo. Pero kung ang papa di siya magtrabaho, di makakaon yung mga anak. Pinaagi sa atong pag-ampos, maabot ang kinabuhi sa atong kalibutan, sa atong mga pamilya. Nindot kayo na nga pagpainom nato, sentro man na sa atong pagtuo. Basin, of course, basin na yung mga tao, no? Na mo tanaw sa kaniyang misa, mga masikiton bitaw. We wonder kanang ngano man kaha ang Ginoo mohatag sa atong kinabuhi, kadaghan o mga kalisod, kadaghan ng mga kasakit. Lisod kaayo, no? Labi na ang mga kasakit sa atong lawas. Mao may rason siguro nga ang mga tao mo tan-aw sa kaniyang misa sa television because dili sila kaadto sa simbahan. Lisod kaayo ang atong mga kasakit sa atong lawas ug sa atong kasing-kasing mansad. Lisod gani. Nya mao na karong adlaw mo igsuon. It's so important nga mobalik kita sa Santa Cruz. Basta kita maglisod, basta kita magantos. Importante kaayo nga dili kita mobiya sa atong Ginoo. Kay siya ra gyud ang magpakita nato nga pinaagi sa atong mga pag-antos maabot ang kinabuhi. Usahay dili kita kakita ang kinabuhi labi na kung nara sa balay, kalisod, kasakit ang lawas, murag ang kaning kasakit, ana, lisod gyud. Ya, maura. Usahay dili kita kakita ang kinabuhi gikan sa atong mga kasakit, gikan sa atong mga kalisod. Pero in the eyes of our faith, sa atong pagtuo, kabaw jud ta nga kung aton ning dawaton ang kasakit, kung aton ning dawaton kita bisan sakit na kaayo mohatag og kinabuhi sa atong isikataw. Ako isip pari mo kanang maghilog ko sa mga tao, no? Ang mga masakiton sa ilang balay at na namatay, lisod kayo na. Kasagaran ako na-touch kay ko sa mga tao nga
gidawat nila ang ilang kasakit. Nya happy gihapon. Kanindot kayo gani, murag na-touch kay ko basta makasuot kong balay niya. Sahay, anong gyud? Ang tiguang, ang masakiton, basta makakita silang ang pari ni sulod silang balay. Tapos grabe kayo ng smile gani. Ang hapon, Father. Isay, ako man, mangutan ako nga, happy ka? Kasakit di mong lawas, no? Happy ko, Father. Kay naa ka. Grabe, no? Kung atong ning dawaton ang atong mga kalisod, atong mga kasakit, mga igsoon, ang atong mga krus, bisan dili kita kakasabot usahay, bisan dili kita kakita usahay, ang kinabuhin dayon, makaabot sa atong kalibutan. Atong pangayoon karong adlaw sa kaning fiesta nato is nga, once again, atong ning dawaton atong mga krus, no? Yes, lisod kayo. Tagsa-tagsa nga tao diri sa kalibutan, natay mga krus, natay mga kalisod. Let's receive it in the name of Jesus, saying, yes, Lord Jesus, kabaw ko nga lisod ani, pero this is the way, mao ni ang paagi, nga ako, pwede ka mo hatag o kinabuhi sa akong pamilya, sa simbahan, o sa kalibutan. Amen. So, kitang tanan, nagatuo ako sa Diyos nga amahan, makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Jesucristo, iyang anak na bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Iyanak na nila na Birhen, sakit sa suo ni Poncio Pilato. Kinaisan sa krus na matay o ilubo. Magunsad sa mga minatay. Sa ikatuo ka adlaw na banhaw, may sakwa sa nagalingkod sa tuo sa Diyos na mahal, magkugahon sa tanan. Hindi ka dito, mabalik siya para pagpunta mo sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambigan sa mga santos, sa kapasaylaman sa mga sila, sa pagkakamahan sa lawas, at sa kinahinglayan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron magpakamatay alang kanato dito sa krus. Moingon kita pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Ang simbahan dinhi sa kalibutan makigbatok hangtod madaugon ubos sa panalipod sa krus, magampo kita. Nga ang katawhan sa matag nasod ug kultura, makapkaplag og kagawasan ug kalinaw, pinaagi kaniya nga gibayaw sa Dios ngadto sa kahitasan, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga sila nga na nagbarog, nagpaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, makakaplag og paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw ug pakig-uli, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom ug hingpit nga pag-alim diha sa krus ni Jesus, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo, sa sakripisyo ni Kristo, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Mahigugmaon namahan, ining kinabuhia ug sa sunod ang among paglaom anaa diha sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo samtang nagdayeg kami kanimo tungod sa imong mga kaluoy
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga Amahan makakagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan, dito sa altar sa krus maghimno unta ganamo sa tanan namong kasaypanan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay umatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdayeg sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilangsang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasanyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo may pikas ug mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, may hatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo ang katanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kaming giisip nga angayan nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himoa nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahinpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispog sa tanan mga pari. Hinumdum mi usab nga mo mga igsuon nga mga matay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong ang hitudlo kanato sa atong mananubos.
Nagpadayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok samtang nakapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang panginiksunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang mayong palawag kanimo, mayo lamang mayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Salamat
Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nun Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimo santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Sam Ladle, Brothers of St. John, St. Joseph Priory, Taboan, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Association of the Pauline Cooperators of the Pauline Family og sa St. Vincent Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Sa atong choir, Marian Choir, Our Lady of Lourdes Parish, Cebu City. Og sa atong prayer group, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Pardo Chapter. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamang gihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. So salamat kayo kining tanan sa pagsimba o pagtan-aw sa kaning misa ni amping kamong diha. Ang Ginoo maana kaninyo. Mananangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House.
You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph.